O karon guys, mga taog puso kay atong sudag kaniud to mag atsal tag puso ug ang buwak sa puso atong gamon og torta guys. So sige guys. Galing. So karon guys, magluto na taw puso. Ang atong unang buhaton latan man ni nato kay mag-atsal man ta. So atong hinluan ning puso, kuhaon ning kuan hanto dilain nato ning buwak kay mao man ni ang gamon nato og torta. Guys, pat magkagod taglubig para sa atuang salad. Ja, magkagod na ta. Karon guys, magkagod na ta. Masakay ba ta? Itong kaguran. Pugaan ni kuan kasara ni lubid kasara ni pugon so mao ni atong puso ato nang kuhaon kay ato na pong ato nang timplahan ja atong isunod anig lata ag atong buwak sa puso. Guys, ato nang i-mix tanan salad na ta itong butang unaning puso. Butang ang tunog. Ang anak. Butang nagsuka. Bitsin palagi asin
salad nga puso. Ato ning hinahinayan kay kukuan ning buwak niya kay kuhaon nato ning mura bitaw og may puspuro kani kani kuhaon ni kani kana may kuhaon kay di na siya i-apil ang iso na pudog. Kay gahi man na inig luto. Okay na guys, nahuman ako og hinlo sa kaning buwak sa puso katong pagkuha kanina ko isunod. Tortang nga buwak sa puso o ang atong salad nga puso. So, taon guys, bambam na ta guys!